So karon mga kaidol nagluto ko karon og baboy mga kaidol nga gisabaw. Yan mga kaidol oh. Yan baboy. So gipalit din ako kaganina mga kaidol dito sa merkado sa Malbual tag 380 ang kilo ani mga kaidol kaning baboy. Oh. So ato na ning timplahan karon mga kaidol og asin. Yan asin mga kaidol. Yan. Bitsin. Yan. So ato na ning ilunod mga kaidol kaning atuang patatas. Yan nalunod mga kaidol atong patatas yang dapitan. So abi ninyo mga kaidol pagkangan og karne mga kaidol no dili kay kuswito aning karne mga kaidol nga unsaon pagluto kay wagi ko naanad ani mga kaidol kini magluto-luto og karne no sa maning baboy, mga baka unsa pa diha kay ang aqua gyud diri sa bukid mga kaidol no pirmi ra yung utan. So utan kamong guys so maro gini ako ang madali diri sa bukid so mao nga dili kay kuswito ani magluto-luto og karne. So gimao-mao ra ni nako mga kaidol. Oh. Pero primero mga kaidol ako ning gipakupsan kining baboy ay pa nako isabuan og usob. And then gibutangan nini nako mga kaidol og kuan tangad. So mo na siya mga kaidol. So irihis kayo ko mga kaidol aning mga karni-karni kay dili kay ko ka ibalo kay magluto. Wala gyud ko nag-atik-atik diri mga kaidol kay sayod man gyud nga diri sa bukid mga kaidol. Kuan ra gyud kanang pirmi ra gyud ming gagulay diri utan kamong guys. So na bulad mo ra gyud madali na mo diri sa bukid. Okay dili baya mi basta-basta makapalit diri mga kaidol sa bukid og karne labi na ning baboy no nga grabe ka mahal. So asa may mi ana mangita mga kaidol anang kantidara. So dili mi basta-basta makapalit diri sa bukid mga kaidol. So pasalamat gani ko mga kaidol kay adunay regular sponsor na ako mga kaidol nga gikan sa Canada. So salamat kayo ma'am kay iyagi kong ipadalhan mga kaidol og cash kay para ipalit yun diri namo og mga sudanon. Ingon siya nga pagpalit diha dong Noel og kanang kuan kanang karni sa baboy or sa baka or hasta isda kay para namoy masudan diha sa bukid para dili na mo magsigi og utan kamunggay diha. So mao to mga kaidol nipalit jud ko karon. So ako yung gituman mga kaidol ang gikuan ni ma'am. So nipalit sad ko og isda mga kaidol nga usa ka kilo. So mao rin mga kaidol naluto na. Yan. Mga kaidol. Na nanasad ko kanoon na kaidol naluto na sad ready na. Yan. Ato na ning ilunod mga kaidol nga ato ang siling espada. Dayon isunod nato mga kaidol nga ato ang repolyo. Repolyo. Sakto ba ni mga kaidol ang pagluto na ko sa baboy? So correction na lang mga kaidol kung na ako'y di mao kay ako rin yung gimamao kay unaanad og luto og baboy nga sinabaw. So naluto na mga kaidol ang ato ang baboy nga gisabaw. Mga kaidol lami kayo. Wow lami kayo mga kaidol kay sakto kay mga kaidol kay galon ulan diri sa muang lugar. Sakto kay ihigop aning sabaw nga init mga kaidol. Dagang kiniglamas mga kaidol. Ato ani ni haunon kinaluto na. So una